Mga upaw. Nagabura ka na lagi kay dukan ka. Pero na ba ka kay ano ba kung padagan man hanap ano ba ning sunod han dagan na pis gawas. Karon? Oh na, delikado si Bartol. Hindi makay walain ka daw. Lain bangagon. Kumusta man iyang kukuan, hugaw? Okay naman ha. Tubo na isang tae. Ah. Pero na di pagkaguto. Unsa naman, sudan ra? Gatas ra. Napagkaragkarag na ba? Himusan? Kita ka mga walain kay ang bangang kagamigo. Ano ka? Uy, mong shampoo dali ang mahulog ta. Mas buwa. Ngayon to siya tingali sabunan og Sabon di. powder. Ti. Una kuan ha, di jud. Sabon ang batang powder sa Lisa. Aron sa buwag mga nanan sa YouTube. Di ko ni Askal. Mana Brad Roy? Nakubuling na po ni. Agi sa kuha. Saray? May magliro kiskisan. Asag di ray. Para man nag-tripag kiskis ganun mo sabihan mo. Wa na asite na to Ma'am Flor? Naama, nagpalit may gas te. O pa mo deliver. Palit may gas okay. Arang og hangin. Pwede pa na ito. Arang hangin. Di may kakuan. Di ka dali gusto. Ipinikas sa city. Di man, ako ilaman sa libre na. Palit tag asite na may daghang pod. Ilaman libre nga titi. Asite man sa pambot. Tag 30 ana. Retro. 1 liter. Kaya kaya nagdagdag man ka. Kaya maning itabawan ni isang kuan. Okay po to. Puti ako rin magligo dan eh. Murag paan raman ay kanunon ani no? Di, dupod ni. Ago. Sa kay mahal man. Palitan lang yung nagdupod. Maulian. Ito sarabay sa kagabi. Wag man to si Amy dan eh. Kan na ginamos? Pinagkilak ko ginamos ng suhod ng kain. Yatan kay gamo ang baby gahilak. Ang hubag ag mata. Mata pagkuha dan eh. Sana hindi. Kung mo kasa, baka nang ganyan na ang tabako. Naman mo tayo yung bukod din ako sa gamudagan sa gamagtiin. Gabi sa gamudagan. Sumangin sa ang kita. Nakakaita na kang imimaro na ako ng balik. Hello. Bartleby. Hello Bartleby. Hello. Hello managad. Bartleby. Hello, welcome Bartleby. Kaman managad ning arrow. Ay. Salamat sa Ginoo kay ni uli ning among arrow. Di mo gani kasabot og Binisaya guys. English speaking ne. Hi, hello. Bartleby. Ay. Hi. Lagi sipon ka Bartleby? Hala, oy. Lain. Bartleby. Hello. Wa man ni sa mood. Anong galag-laga Bartleby? Uy. Hello. Sekarang hilaka ra ba ni Ma'am Ems ni mo? Ha? Hello,
Bartolby. Adlo po ni guys, ug atong kuhit-kuhito ni kamaak ra ba ni? Ug sa puto ni di jud ni pahilam. Kuku. Bartolby. Guys, mao na kini ang mga iro ni Ma'am Amy ug ni Ma'am Flor. Kini mga iroa guys, murag na mahal na pud ni namo. Amo na pud ni silang nasuod. Kay inigabot yun namo guys, mukito na dahil ng ilang mga ikog. Mao na nga ingon ani sila ka himanggaon og mga iro guys. Labi na gayud si Ma'am Amy. Sakit siyang buot guys, ug naay mga iro nga mawa. Mao na nga murag makuan pud mi kay himanggaon maganig mga mananap si Ma'am Amy. Labaw na gayud tingali sa mga tao nga adunay mga pagbati. Mubati po siya guys. Og diha jud ko na hinuklog guys nga maayo magani siya sa mga mananap. Hinsamot na tingali sa mga tao nga adunay pagbati diha kaniya. Mo na guys, ingon ani ang kinabuhi ni Ma'am Amy, buotan. Anugon lang tingali ang pagkuan ni Ma'am Amy sa uban nga dili baslan og mga kaayo. So guys, ingon nato ang mga kahimtang ni Ma'am Amy sa parte sa pamuhi sa mga iro. O pasensya guys, maura na yung ako ang gika vlog karong adlaw. O ako mo ingon guys, salamat sa inyong pagtanaw o bye-bye.